Nakatagdang magsugod ang nationwide rollout sa fuel subsidy sa uban pang miyembro sa transport sector karong Abril 6. Sa usa ka vlog ni Pangulong Bongbong Marcos, gikan sa Department of Transportation ang fuel subsidy aron maalibyuhan ang kalisod sa sektor karong grabe ang pagsaka sa presyo sa petrolyo. Samtang nagpadayon na sab ang pagpagawa sa cash relief assistance ug uban pang subsidiya sa nagkariyang ahensya alang sa mga anaa sa transport sector sama sa tricycle drivers. Duna say fuel subsidy alang sa mga mag-uuma ug mananagat. Samtang hugot ang monitoring sa gobyerno sa mga nagunang palaliton ug mga produktong agrikultura. Hinuon sigon sa Pangulo sa karon nagpabilin pang bastante ang presyo sa mga nagunang palaliton ug wala pay milapas sa katakdang suggested retail price. Padayon sab daw ang ilang pagpaningkamot nga makakontrata tali sa mga fertilizer producing countries. Bastante pa ang mga fertilizer hangtod Abril apan gipangandama na ang alang sa nasod nga sa mga bulan sa Mayo hangtod Hunyo.